Usa ka pangpubliko'ng eskwelahan sa Bohol ang gilockdown human matakdi sa COVID-19 ang mga magtutudlo. Ang gilockdown mao ang Dr. Cecilio Putong National High School sa Tagbilaran City. Kay 14 ka mga grade 7 teachers nagpositibo sa coronavirus. Anaa sila karon sa isolation facilities, gawas lang sa unang nagpositibo nga anaan nagpaalim sa pribadong ospital. Ang tinakdanay posibleng nahitabo sud sa air-conditioned grade 7 faculty room samtang naka-break sa pag-distribute sa mga modules. Nag-disinfect usab gilayon ang Tagbilaran DRRMO sa mga lugar samtang gihimo ang contact tracing. Matod sa principal nga si Maureen Castaño, gikansilar usab ang distribution sa modules alang sa kaluwasan sa tanan. Hangyo ni Castaño ang pagsabot ug pag-ampo aron mamaayo na ang mga magtutudlo nga nasakit. Mubalik lang ang school operation kung adunay clearance gikan sa Tagbilaran City Interagency Task Force. Sa pagkakaroon hapon, alas 3 sa hapon, ang Bohol adunay 1,036 confirmed cases, diin 98 ang active cases, 918 ang nangaayo ug 20 ang namatay.